Ako si Nardo. Dugay na ko nga nabiyudo. Pero way batan-on babae musugot na ako kay tiguang na kuno ko. Wala siya masayon nga kusgan o makahimo pa ko ug kadaghan ibabaw sa kama. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimutan. Ah, humana. Naumana din ko, bugas ka, hoy. Ala, oy, si Pilin ay, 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 tuwa pa dong skilid sa ilang bahay. Ay, maligo na sa tingali na si skilid sa iyang bahay. Nga at bang sa bintana sa akong kwarto. Be, usa ka ko sa taas, be. Mamuso ko ni Bilin nga naligo sa kilid sa ilang bahay. Ang amaw nga tiguang nga Nardo ay. Kalit mo may barog nga gikan nagbuga o kahoy sa ilang tugkaran ug midaligsod sa ilang bahay. Klaro kaayo, mosud to sa ilang kwarto ug mamuso nako nga maligo. Ha, bahala ka diha. Maligo na ko. Wow! Iyay na. Bilin, bilin, bilin. Hala, ha? Eh, gikuot ang iya, ha? Ha? Gilugdan ang iya, ha? Gipaubos niya og gamay ang iyang panty. Bilin, bilin. Oh, uy, mihangad siya din sa kulay mo tangan. Ha, bahala ka niya. Bilin, bilin, oh, bilin, oh, bilin, oh, yeah. Managit ko kaligo. Oh, Oo, ang amaw ay. Oya, oy. Kapoy ka. Nay, nice! Manang kanoy! Managay. Mian mo day, oy. Managot town. Ibaw ko noy oy, kutob ra ka stand out, tikukot na ng imo. Ubo na lay gahi nimo noy Nardo oy. Miso na siya sa ilang bahay. Ubura ko nagahin ako. Hmm? Katilaw di ka sa ako, Bilin. Sigurado gyud ka nga buwagan mo ang imong uyab. Uy, aya. Uya. Nagduong sa among bahay ang iya ni Bilin. Nga nagdaog dako nga panaksan. Ano, sabaw nga init ng damo, day taling. O, Dong Nardo, init ka sa paw sa linat ang baboy, Dong. Init pagit kaayo. Saba sa kainit sa akong gugma nimo. Ika. Batan-on pa lang ka day, taling. Ana, giuyab ka na ka. Oy, Guwang naman gud ka day. oy, dili itaw ko tiguwang, Dong. Oy, idaran lang. Parehas bitaw ta nga idaran. Mo nang kita gyud ang parisan, Di ko Dong. na ano, sama na kong idaday, taling. Kano ba? Ano nang gusto ko? Testingi lang ko ko, Dong, gud. Oo. Malipay ka lagi. Luya na Sige ko, tao, na, day, sige na, taling. Dong Nardo. Oy. Naluya na ko, ana. Uy, naligo ng ganina guskili sa ilang bahay ang imong pagumangkong sa bilin. Siya ang akong gipinungdan, long distance. May uyab na lagi ng pag-umangkong ko. Og di sad sa mo punit og mani mo nga idaran. Usa ako, ako ang angay ni Monardo. Uy, ako. Akin na lang siyang sabaw, init ang akong karon kaunon, akong tilawan po dahil. Akin na lang sabaw mga kaimon. Ako di ay, ako. Salamat imong gihatod nga lingat ang baboy ha. Salamat kayo dito ling. O day oy, ikaw magyud na iyang gusto. Ibot man unta kay kuan ng Nardo oy. Ah, sige bitaw na siya pamuso nako. Pero nahibaw ko oy, nga kutob na siya sa pamuso, di na namotuskig ng iya. Day Bilin. Sige tiya oy, di ano ta ka ha. Kay mag-date ni sa kong uyab ron. Mag-check-in mi ron tiya. Ala, uy, kanindot ni mo, uy. Ako day, paitag yun, dugay na kay ning wa maukay ang akong laki. Gusto na ko nga ukayon ning ako unta. Pero da, si Nardo, way gusto na ko bisan gamay. Ug nakasiguro ko nga mutuskid pag ng iya day. Usa ako ako ah, mangita jud ko paagi nga makuha ug mauyab ko na si Nardo. Taling! Hello. Uy, ikaw ni Miss ba? Uy, Nardo, eh, ay na lang pagstorya, ay na lang pagtabi. Yawan ko na. Ayaw, ayaw, ayaw pagtabi. Bahalag babae kong buhat. Huh? Nakagusto man ko nimo. Pusa, sige na, Nards. Uyab na ka, Nards. Pamugos mo man ang tao eh. Hinuton na lang ka, uy. Kay tukar mo sang gana ko. Ah. Ay, taling. Panasuso sa akong Salamat, kwarto. salamat. Ay. Nardo, tanadong. Kwarto, tanadong, Nardo, dali. Okay. Oh, kadugay dada kong nangandoy ka mga lulipap. Oh, Why pa kay kudong no? Oh, sige, day, taling. Ah. Kami ano, oh, oh, oh. Kanang imong ubos may akong gikinahanglan. Ah, ikuanas ako, be. Dali, oh. Oh, ali, ali, Oh, ali, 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 Ah. ali, Nasuod na? Oh, ali, ay. Oh, unsa ko dito? Suod pa, oy. Suod pa ko. Oh, oh, Ah, oh, unsa na? Tay ba, tay ba, ihulbot na nimo, oy. Ngano di ay? Ah, hubot lang. Oh, oh. Ibalik na, diri. Ibalik, ibalik. Ah, Ito na si mo, ay. kay. Ah, kurayot na kay. Ha? Yan na. Gusto ka ani di? Ba, ba, sige, sige. Balik, ba, ba. Ah, sige, kay mahibaw, be. Ah, oh, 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 kaya, kaya. Masami pa Ako, ako. ako, bayaan. Ah, Taling. Taling. Oh, Oh, taling. Taling. Wa yun mo gahi ng imo din oy. Sorry, day. Hubog ang gabi igod. Basta hubog ko yung kaugma. Luya gini nga tuwa. Badya oy. Bati ani mo oy, matalagot ka da. Tuwas lang ta din sa lodge day, eh. Ulit na lang ta. Ulit na lang ta, day bilin. Sa, patuon ko ni Bilin si Ilaron. Oh, nay, iyang ko sa lang 50 pesos, oh. Eh. Nagano, nay? Pantero yata diyan, nay. Huh? Unsa? Oh, nya, imong sure dayo. Yat yat ba kay daan? Kung malabihan ko si Berlin, ay, sos. Si Bilin ni Pantera? Sigbalik, no, tingnan di ka. Ay, ba't balik ko na niya? Ay, wala ini. Wala, ako, ako, ko, atuon nung pagtuon maka. Adi, Maski lang pa ika. ato ara yo lagi. Ay, lagi. Lakaw rito. Bernardo! Oh! Wow! Tinuod gid ay nga matuskig pa ning imo ni Nards. Og kadako ning oh. Dako. Oh. Bilin, Oh. maggawa imo kung paana ang bisan dili ta uyab kay. Ah, gingidlo kong oh. Luya kayo. Ali, ali, ali. Ang mga bi, ang ako. Ah, tuwa di ha. Uy, 69 ang ka. Uy, wala ako ako ay mga sila pang kanila. Ah, tuwaro mo kanila. Uy, ang sabaka. Abi, Ako ba? takilid, be. Aron makabot ra nako. Ah. Unsa ko ni kalaki nga Kana ay, ay pastilan? takil kay pagtiniguang gud Unsa ba ni siya? Uy, Sabay ba? Sabay sa galaw. Ana, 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 ana. Ay, Ah, ay, bila ay. gamay, ana. Gusto ko Uy, day. nilove you. Ito o katiniguang ni Day. Oo, oo. Ni tiniguang Day. Ah, sige. Kini. Ah, Kini, pangandam ha. Okay. Ah, Ay, kataw. Uy, ay, pati mo. Ah, sige, daot na, daot na. Sige. More, more. Ano? More ba? Ano? Huskang tagbawan ako ang bilin noon. Hasta siya. Pwede na tagbawa sa kuha. Ispo ko ng itog yung karaon ang amo nakuha. Human sa nitabo na mo. Ayan akong gisugot. Nagkauyab na ginoon eh. Nagkauyab na yung kubatan noon. Mga kasama ang kaagi ni Nardo. Iniling